Medyo punta guys. Napasopaw si Precious guys. Painit sa adlaw. Nak, hi. Hello. Hello, hello. Hi. Hi. Di man day. Magkamang raday. Ano man. Precious galabi magkaon na ang Precious ay. Kamote. May labi tani. Be mamaot pag naong. Eh, ngano to? Ngurug man. Allah. Lami? Ang gumuro man. Open mouth. Open. Open kay lami. Kayo na ka? Pasal cuma bapak ini gimana ba? Tanawan ni mo. Tanawan ni nanay. Ala, lami kamu Precious na. Lami. Bukan semua bapak. Tiyan pa man. Kanina ba ipahot? Ay da na denta no. Dajoy pahiga kay mga anak. Anak. Lingko na kahit lamisa na kung na pwedeng kurana. Nagluwa. Kamuti, salaman na, kamuti. Ini nga lagi pahot sa diyang babay. Sila, anak ko si Mood. Mahadlag man mo. Di mo sila mabot sa tilaw kung yung saka. Hindi, magkinti yan pa malaki dyan. Agtatay po Precious, imo tatay po Precious ay nga pag-apil. Dila. Kaon, ikaw, kaon. Kaon. Mangilag na kutsara. Mana, ipahot sa ilang ba? Bulok-bulok mo na naman. Ano mo nang kamutan na? Ngadyo. Good man. Hindi, kailain naman pang lasa. Tamis mo yung kamuti ha, tamis yun. Dali. Yeah. Sabay. Dila. Ikaw lagi ba? Ala. Dali na, tunda na. Naman na ito mabutang i-babe eh. Naman nag-uon mo tayo. Uy, nga naman dila, anak! Ganahan na. Ganahan at kamuti. Ala. Uy, nga naman dila, anak! Nga! Dila ba? Nga! Nga naman na dila. Ipagawas man dila. Ha? Ang dila na. Nga naman na. Ha? Kaon na ikaw, kaon. Kaon na ikaw, kaon. Kaon na ka, kaon. Yan na. As Precious day, nagkaon na day. Kaon lang, tanang magitag kamuti. Nagkaon na. Ano, magkamuti Precious? Kamuti rin ka na. Kataw. Gulay. Lami, Precious. Lami kamote. Mami? Lami, isis. Hala, ihatag. Ano mag-textmate mo?
Paguman og kaon, inom og tubig, baguhan sa presyo sa kuan ah. Bibiron nga nipol. Kasag magkagagas, mura man sa gitabukan. Imno na karon makainom ka tubig na. Yehe. First eat and first drink. Kuan ron guys. August 22 na ron. August 22 may first eat og first drink ni baby. Kamuti ra among unang gipakaon guys. Lami man kuno pag kamuti. Kamuti nga murag carrots orange ang color. Na inom na siya. Karon pa na siya kasuway bibiron. Yan anak. Ano ba gilag-gilag ira magbibiron? Dali na karang basaan nimo. Rabay butang-butang og babe kay ligoon naman pud ni. Isa sa gandiis. A few moments later. Hinsa man na precious. Precious. Sa, gra, imo ba din ang nanay? Imo din ang nanay, imo man ang lola. Alam mo, kailan na dahil siyang nanay. Arang hilak ni Precious guys, kaya dugay kuha ang nanay. Dapat kuha kaya nagkatawa-katawa. Precious? Imo din ang nanay, imo raman ang lola. Lugbuhin ta pag isang luha. Muras ka itong si Purami. Pag-ari. Na, sa gra. Imo din ang nanay, imo raman ang lola. Lola, bijaan na ba minimo Lola? Asa pa may kabuan og tunga? Bijaan ming Lola, no? No. Yung palit kag Nutrilin ay? Wala lagi ni dali. Ah, kami lang may palitan sa ikaw, bilhin sang bebe. Palitan ang ahag ko na gata. A few moments later. Arang sortiha guys, yung buto dyan ligid. Ya, sa kami sa upaw. Manso kayo may masuk kayak hiniragan. Gamay-gamay ang tao, pwede maduha. Ito ra diri ligid pang tao ra diri guys, di pwede kargahan og lain pa. Aja pagka. Kadag ko, madali ni dyan, kadag ko. Sige na. Yung pa may palit og ligid guys. Asa nang ibilin diri sang igagaw diri. Majo kay dag ilang bahay dari na dari minabuthi sa ilang bahay. Nari man ibilin kay pa may ikapalit. Dali ko sang igagaw nga ujian guys. Igagaw ujian. Kinagupuhang ujian. Ako siyang bahay nga gamay. Mo na yamahan ito sang igagaw nga pagbangken. Kasi yung bahay ng TV na. Bahay budget eh. Yung bahay niya gawas na. Agari bahay pa niya sa una. Yung hihatag siyang junior. Yung bata. Yung karoon naghimus yung bago. Ibili na rin motor guys kay kuan man kanang pumay ligid. Nagligid man og interior mo na semi-ipit. Yung buto. Ang ibilin sa dari kay mangita sa tag palit og kuan. Interior og ligid. Palit pohon. Palit na to siya dagko anang dagkang ligid. Sumadar po na. Inga si Terreston, palit ako ng ligid sa pison. Karon ko na hindi mo plat. Pero di padyak na po ng pino ng mga guys. Butang pinal. Ito. Ang bahay niya guys, sad. Ang cute ka jo. Karon pa ko kasod din yung bahay kay. Permi man sarado ko ninyong bahay. Napa di, arang limutan na yung bahay. Na, may electric pa niya, tujuk-tujuk. Hangin. Diyan pasod pa rin yung bahay na guys. Ako siya ang video. Matanong ko guys, yung patid ko sang igagaw. Narag motor gihang ibili na rin sila manong paping. Mas kilit silang bahay. Bali ras tinga sa bahay ras. Kuan dapat yung bahay yung anak. Pada sila. Batid ako niya kay hapiton tong ipagalay nga bugas. Kay magsuman si nanay og dinumugan. Ang patid ako. Maabot ako ng sibo.
Abot din sila yung nasod, Brad. Kaya ang igagaw mo na yung motor gamitin, yung hatid sa bugas. May buhatan nga, bugoy nga igagaw. Oh, butang bugo. Mana di ko bunot og lubi, guys. Hey, magbiko ko na si nanay. Kaya lubi 5 ka buok. Hindi pa. Galing ra ko noy. Pakod-kod bitaw ko na makina. Ya, daghan mga gamit buhat sa nylon, magbiko, magsuman og bidimagan, magsuman og bulanghoy. Busy ka bang inahan sa kuno na panabang. Di na ka-vlog camera, mag-vlog ron guys kay way silpos na nay kay naguba. Wala kamera diyan cellphone. Ang lokat is na nagbulanghoy guys kay suman ko na siya. Oh. Dira reg bulanghoy na nay guys. Ya. Dagga kajo. Na guys. Dagga ba nalata na na? Anong gipuungan man ani mo nay? Gipuungan gyud naman. Katong gipuungan sa kapuno, duha sa kapuno. Usa. Duha. Pasalin riya. 3. 4. 5. 6. Dagko lagi unod. Humok ang juta. 7. 8. Mauni kinabuhi sa bukid guys. Mabuhi ka basta na kay tinanam. Bukid nga upaw na. Upaw na daan. Purdasuman na pud mi guys. Purdasuman pero order ni. Ang mga kaang na pud mi danig salin sa order. Kaya na pag amang inahan sa kanunang panabang di anang laro tapos ijang tinanam. Sige ra bag ingag. Pwede pa man eh. Dadi. Purda banggod nas nanay guys, nagbulang huni da grabe nagkagunod na. Dagko ka dugunod, dino ko bulang huy ang dagko pas ahang bukton. The next morning. Mani isnak sa taga bukid. Ay suman dinumugan, ay suman bulanghoy. May bukid, may bukid, may biko. Kape, latik. Para magdukot din hinay. Daghang salamat sa among sponsor na ining hatag na magbutangan nagplato. Dapoy silhig ng arang katambok. Pulurmat, daag pulurmat. Pili kantidad sa pulurmat? 1.5 na kuno ning pulurmat na mo guys, 1.5. Dapay urukan ni nanay nga 400. 4,000. Okay. Oh, butangan nagplato, kay guba na mo butangan nagplato. Butangan nagplato guys, yung butangan nagplato luksuan na mas iring. Dag among inahan sa kanunay panabang, ginaog ko. Madula magtagaan pa nig 100 years kaya ron makaabot pas precious. Ikaw timang precious nay kay mo abroad ko. Dede ay. Mo abroad sina nay ron makapalit tag Hilux. No. Mas precious di ah. Naka mo abroad sina nay kay mo palit tag Hilux, no. Kaya mo suroy-suroy pud ta. Aw dede ay. Adi masih di lagi mo abroad sina nay. Di lagi di man. Dag ilang upaw nga tatay, dag ilang tatay nga upaw. Mga
Panghaon tanin jug inanag guys, inanag na guys og tila og gitak ang multitasking din ang among inahan sa kanang panabang okay. Suman, biko, karon dan sugba na pag mais, di sa kanis na kakawat og mais. Panawagan ko say nawadag mais diha. Luto na din ang tilaw na eh. Kana kami mingaw jud ko da ng inanag, kanang inanag. Inanag ni nanay guys. Hindi pa kata makautot ani. Aso-aso pa jud mo pa jud paghaon. Ulo. Diyan man na ko kuan guys. Betang og floor mat. Kwarto pa una. Wapa na iba na panggawasan ni siya. Aroma wapa. Hi guys. Salamat sa inuman. Dan salamat sa sponsor. Sponsor ni nanay. Na guys, sino naglam sa Sorry lababo? na na yung kinakasgan. Nalaing si Precious. Ibang tapas na on guys. Kuha ni nanay, mantil. Silam guys. Say gusto mag-utot diha. Hala dali. Akap ka dyan is mga kanto guys ha. Dapat guys, ipuson pa guys. Kaya dire kay ang itambak kay kuan. Kani kaya pa kung pinulit ni nanay guys ya. Kari pod. Tangan ang plato. Naman ako hipos tanan guys. Mauna rig kuan guys. Finish assignment. Ano siya guys. Nidarig ni Kurana nang ibutang skilled. Muna nagkuhan guys. Kilid sa tindahang nanay na. Natoan na ibutang ang lamisa dito. Ang ikaw supong ato ibutang lamisa. Kaya para maluwag kaya wala man gamit ng dalang lugar ha. Nga. Agatong lamisita dihas. Kuha na kilid guys. Muna siya. Hindi ha, wala na ibutang. Muna. Kana bugas na siya guys. Ilalas bugas. Hindi na. Butang nga managkahoy guys kay katumpagan man naghalublak na nahilo sa halig eh tuwang-tuwang ang gibabagan ko ng tatay kahoy ni nanay day ko no nagdram guys dari si baba ilawom sa nabapo sa nagbutang kayo upaman ni tubig imnanon guys napadiha sila may butang na luwag na kadyog kon guys bye na dako na si Jag walisala ka libot-libot na og nay alas precious dari magdagan-dagan kamang-kamang Dagan ba? luwag na siya guys naglamisa dari man tong lamisa karon to naglamisa to ha andiyan ka tong katri nga gamay guys ha nang gigawas kay gubo na kay kuan naman to sa gabal kana siya kuan na siya uniform na gikuran na kuan siya mo na siya isa ka seat ni palit ni nanay kaya to lamisa supaw guys nay sa may mong balita na ano muta-muta maka na Andiyan mo ito itong video karong adlaw guys. Salamat yung tanan, salamat sa sponsors og amping mong tanan. Bye bye.